Let's learn table of 9. 9 1 sa 9. 9 1 sa 9. 9 2 sa 18. 9 2 sa 18. 9 3 sa 27. 9 3 sa 27. 9 4 sa 36. 9 4 sa 36. 9 5 sa 45. 9 5 sa 45. 9 6 sa 54. 9 6 sa 54. 9 7 sa 63. 9 7 sa 63. 9 8 sa 72. 9 8 sa 72. 9 9 sa 81. 9 9 sa 81. 9 10 sa 90. 9 10 sa 90. 9 1 sa 9. 9 2 sa 18. 9 3 sa 27. 9 4 sa 36. 9 5 sa 45. 9 6 sa 54. 9 7 sa 63. 9 8 sa 72. 9 9 sa 81. 9 10 sa 90.